nakakanaman og laba. Plus na lang yun, guys. Okay, tama. Yes. Kaya pa din mga bag. Dito last din tayo mga bag. Sa tuyo, plus na lang tuyo. Like halayan. Pagkaroon na lang. Tubig ito, wala ang tubig niyo sa pakalangan ng tubig, guys. Kasi na kayo. Wala kayo maglabatan dito sa isa. Alas 3 na sa hapon. Ako ba na kayo ba na kaya mga pangkalayan doon. Wala yun ako, guys. So, manasad na kayo. Wala na may tubig. So, muklas na po ka, guys. Kaniuga naman siya. Si Relo na, guys. Tabangan ko niya pamuklas. Ano ka na? Kaya rin dito na mahanga. Halay sa iya. Apila. Dapat na nilang lag ni Doy-Doy, guys. Ang isa ka sa ako. Kaya nagpapanguklason ka pa na. Ay, na! No, sorry, isda, guys. Sikwenta ang tunga, 100 ang kilo. Watay sapi, guys. Buras na ang baboy ni Janice. Mga baboy, guys. Dito nagikan sa balay. Palit ni Janice na pa. Namami dito lang? Namami dito? Ha? Umana daw na ipahatod ang uban, guys. Napamasa dito sa sulod. Wala ka nakuan. Kani ato ning kuanon tiwason. Okay. Tiwason tanay hawas. Kaya ron mag-ulan. Kaulan na no. Agoy. Anam-anam na ko siya buklas. Ito nang uban sa sulod na papa. Nara, guys. Nara ang bedsheet. Uga na ng bedsheet na na. Napa, guys. Napa na. Ugma na na halay. Na akong ituyok ila na nililin bulingon diha. Mga hinubuan. Ako na lang ituyok diha, guys. Para ugma uswasan. Kaya wala na sa tubig. Nakaulay na si Mother Gikan sa hingo, guys. Uban sila ng Mercy, Auntie Gigit, o ni Joy Vlog. Si Antinday, wala nakauban sa ila kay to si Antinday sa Bukidnon. Nang sila na ang gadto daw yung papa daw ni Joy. Yeah, daghan na siya dala, guys, kay nangumpara din na siya sa iyang tindahan. Kanang nay maglakaw bitaw no nya. Kuan na nga mag-uli. Excited taga sugat ug unsay dala. Bagot-bot siya kay kuno siya BH. Ewan yan nay BH ma. Walay BH. Bitaw, guys. Wala siya dala. Iyang dala manok, piso. Guys, may gabi so nami sa Balingwan ni Alan, guys. Kaya nag-inquire mi sa sweldo. So, naanagyod tayo sweldo, no? Okay. Kung man naman takog pa, nagdungan miniti maya-maya na. Yung si Didinay, gigutom kong kuan, gutom na lamig kay kaog sudaan. Maritag sudaan karon, guys, sa bakay atong masudan ani karon na anirado naman pero magpaluto og lumi kasi dayon na ata.
Guys, nakauli na ta guys. So, nagpalit ni og sabaw. Palit tag lumi. Ito man ang paan lang. Kay matugnaw nga panahon. Kaya nagpat sa lumigtahan guys. Ito sa bugasa ang paan lang. Oh. Kay tagpan. Okay. Umangin na ilang sinugatan guys. Daghang kay salamat sa inyo tanan guys. Yaong lang. Oh. Yaong lang. Ay, pag ikon na tanan. Nagkuhan na siya doy. Nag-increase. Nani po tayo yun. Yaong. Okay, sabaw. Higit pag sabaw guys. Wala, arin ko yung gabiin na. Ang ko na din. Yahoo. Ilog nos plato. Bisa yung plato na itikiyan. Dali, iyabod yun. Ano ni butang sa yahong. Nag-increase man siya na 150 na sa unaw. Nandito man na. Dugan yung ikuha nakapalit guys. 150 ah. Ang lumi. Ang serve. Ara guys. Murag charon. Natong sudan karon guys. Lumi. Murag charon. Kaya nakasulo man pa guys. Ang luwag na nilang. Saan ni bahaw o? Ginamos lang. Charon eh. Ginamos lang. Sili dagan lang. Butang yung sili lang. Ha? Charon eh. Alan! Pangaon ka guys. Pasok-pasok sa dili eh. Kaya ko tinagay paliyog ding de. Ding. Uy! Ikakuha. Tinagay ding. Ginamos mo lang. Ito sa tatay lang. Panihapon lang niya tanan guys. Saan? Sila na nag-isapyo man. Yan po guys. Oh, yung guling ko dito. Marang ginamos niya. Tahan Kaya ko tinagay paliyog lang. Palihog lang, palihog. Panihapon. Dami gilang sabaw guys. Basta uwan. Uwan. Kato na siya ganyan nga hangin day. Uwan na itong kusog. Kusog di hangin gina deh. Ay kusog mo gina hangin gina. Libre ko dalang luwag dito sa sabaw na dito. Ang mga di pang laban ako nga ati. Wala na ako pang bukala kay kapalid. Ang budget ganina kapila gina ko. Sus, gilabhan. Nalay na, gilabhan na sad. Ang hapon ta guys. Glutin good siya. Muna fishball. Tagol. Kuhan tipura. Amo nang lutin ng tempura eh. Di po hilig na nagkaon lagi. Rob. Makimura taong nga. Naunta na nagbasa na lang oh. Niyo. Nagkuha na sa doon. Wow. Agalan ko sa lomi guys kay daghan sagol. Ang mga gulay. Ulit ko. Ulit ko. Wala na ako nakaon akong avocado sa ref. Tanda ko kayo. Ikaw yun na yun. Hindi ko lang gani. Lamit kayo. Urot na ako lang lang. Ano yung ulit? Pero isa nagkaon ba? Kaon niyo. Nagkaon mo ka sa isa ganina. Ako nitong dalawang gina sa Di ka magangkon. Isa ba? Tagi ka nga nagkaon ka ganina. naguntan ako. Sa dako ba? Wala ko nagkaon sa dako. Ito lang gamay. Sa charon na. Na ako bag. Nanilang lang gamit. Kalami. Sabaw. Oh, kalami.
Kunti sagol. Ano ni? Pinan niya sagol. Ano po? Ito. Wala ko kabalag sa naglumigod. Kagaya sa una nagtrabaho nga. Na restaurant nga. Garang nga kung kanigin ako gordero no. Ito lang ka, malala. Ano na pala taan ito ba? Ano mo ng fishbowl? Ano mo na pismo? Cola. Yawa. Balik ni eh. Kaon tagay sobe ko na ito guys. 5 isa ni. Labahar ako ganina ito. 5 isa na lang tigura na eh. Mura ko sa kurgurog. Na eh. 5 isa na tigura. Ayaw magpapa nga pagkaon diya. Kanay bahaw diya. Mamu ka na ikaon. Koy. Timos ka. Na. Kasyat kanon ba? Ya. Kaon. Surang-surang kumusap. Naligo ka rin sa me. Hindi kaligo tama, hindi kaligo. Hindi ako kaligo, ito sa sentro, ayaw pa rin kaligo. Alam mo na kadto man ko laluubon man ko ni Lola. Ano pet? Ito ko. Wala ka na ng hagba. Nagiging ko yan. Hindi si kamera dua. Ano pet? Pagpaingon na mo. Kunti na, di ba? Nakakuan man ni Kuya Ilji ang katong palwa din na asa. Kanang yuta. Mami, nakuan. Hagba. Si Kuya Ilji kahit nakuha. Sira na uga ko wala. Huwag na diya. Wala lagi agas lang. Ambot din yan. Nay, kabilo ka na ganyan, Nay. Kurat ko niya ate, wako na kurat. Ewan sa balik. Tawag siya na kurat, ito kami na kung sa panilan. Ala sa diya. Sulod sa. Isulod para, di ka maglisod. Ay, guro na isumbo, kaya may tubig na niyo. Hindi po sa ninyo di ay. Bagin. Wag ginamos. Lagi pulas ganina, kaya naligo mo siya. Kung hindi mo sudlan ng tabuang bas tubig. Puno ang tab. Fish plant. Grabe, kurog lagi ko ganina. Naglapaha ako ganina guys niya. Ito man ako gilaba. Ano sa kape. Ako sa biskwit. Manwala. Putong gini ba? Lamig kay higop og sabaw. Tawa, yung silidoy nga sabaw tanay. Kahit tanaw naman tatay kung nanabay sulod. Na-miss mo, pero nabasa ang buhay. Basa kayo? Kusog king ulan guys. Sulod. Sulod ang salig. Basa kayo ang sa ang kwan. Basa ito. Nakabahan na maginay. Basa ang sala gabi. Nana, ambot. Ang ikan salig. Na may tulog di gurya yun. Ito na pasang. Isa nag-ibot sa rip. Ako, una-una gabi, ang iboton akong rip. Una-una ko daw. Nating alarm ko kayo nagkatulog ko, daritso. Ako una-una ko magwakod. Ako una-una kay murag damgo bitaw. Busog ko guys. Labad. Lahir kita busog basta na ito may sabaw. Salamat yan ninyo tanan guys. Nakasweldo na punta. May pambalo na Kamutan na po na ako guys na makuha Uy, manoy na na yung ipon. ang sweldo karon sa August. Nagluka po yung sino na yun. Aron dili na to mga pending ang atong bayron nimo. May, Hmm? nagluka sila. Okay. Akong sweldo karon guys. Nikan kaslanot. Bitaw.
Napalatayan sa akong motor. Pero konting tiis na lang yun. Konting tiis na lang. Wala lang akong kuwang sa akong motor guys. Is kuwan. 10 months. Winnie ko na. Taas-taas pa. Kami kayo Taas-taas pa. Pero ginamos dito. di lang na kuwan nun. 10 months na lang kuwang doy da. Motor. 2 years ba? Pila may sa katuig di ay di ba 10 months? Ay 12. Tuig naman siya karong kuan. August. Duwa na nagman ka tuig. Nagduha katuig. Isa na lang katuig atong labangon guys. Ang isa katuig is 12 months. 12. Kapit na. Gamay na lang yung pag-antos. Magkita sa rin motor, magbaklay na lang ko at iskulahan. Magkita ang motor, magbaklay. May bahaw o. Bahog yung iro og iring. Hindi ako Napay mabako. sabaw. Napay sabaw. Ito, Bahog na sa iring ang sabaw nga nabili ko. iring o biro, iring ra. Iring og iro gani. Ika, bawang na sa iring. Wala na lagi din. Ay, bahog na ka gani. Pang kilim palang gaon, pero Series mo na diyan natulog. Pangkamang iring. Lasamot ng ikaw. Diyan lang. Yung series mo diyan natulog. Nagwana o guys. may Sa pang iring oras na. palang gaon. May pang iring palang gaon pa, pero kita di palang gaon. Mura man siya dyan sa correct. Mag-live ka na eh. Mag-live siguro ko. Ako i-upload ka ron. Ang ako nga kaduha ko mag-upload kaya ron makuha gid ang dollar. Ako i-upload ka ron. Kaya wala na pa sa And edit. Mag-live na lang ka. Kaya sa na rin lang. Mag-live na lang gawin ko guys. Good morning guys. Ito ka pa misbis karon guys. Kain nagsagunson og ulan. Basa pa kayo ang yuta. Nakainom og panang atong durian kay kusog-kusog gid siya nga ulan. Nang kita ka pa misbis karon. Daw kuan guys nagsagunson kada gabi murag duha na ka gabi. Duha na ka gabi nga gaulan. Nang basa kayo ang atong mga tanom karon. Sa tama mes best. Pero mamikpik tag nangka kung nabay hinog. Ganaon na pagpikpik. Law pa guys. Tani sa silong ato sa ting pikpikon de. Hilaw pagyapon. Takakaw hinog. Adto na pud ko karon lang ni mother guys magkugbog baboy kay pukon ha manog labay dito sa kuan. Mga bag ni ati maya-maya do ipanggawas ko tong mga bedsheet to habol. Uban kay nakatulo na to nang ato to ipang gawas. Kaya hatod na to niya sa hapon. Hatod to namang duyo-duyo niya sa hapon. Hanggang salamat sa inyo tanan-tanan. Hanggang salamat sa inyong tanan guys. Ito rin ay kagmilong sa magwang ni Alan guys. Duha ka buo. Ato na yung butang sarit para pugnaw. Lagi siya bugnaw guys.